16 ka mga foreign nationals nga napasakaan na og 7 counts of qualified trafficking in persons gibalhin na sa Lapu-Lapu City Jail Male ug Female Dormitory. Ani ang report. Tanggonga sa kapin duha ka buwan ang 16 ka mga foreign nationals sa buhatan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Pasay City. Human sila ilambigit sa POGO operations sa Tourist Garden Hotel sa Barangay Agus, Lapu-Lapu City. Gibalhin na sila pagtanggong sa Lapu-Lapu City Jail Male ug Female Dormitory. Parehong gikonpermar sa Assistant Warden sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory ug sa Warden sa Lapu-Lapu City Jail Female Dormitory nga niadtong Nobyembre 11 naabot ang naasoy mga langyaw. Ang 12 ka mga lalaking Chinese nationals ug usa ka lalaking Indonesian national anaa karon gitanggong sa ilang quarantine facility. Gipasabot ni Jail Senior Inspector Nero Manzanares, Assistant Warden sa Lapu-Lapu City Jail, nga ubos sa ilang lagda gikinahanglang ipaubos una sa 5 ka adlaw nga quarantine ang mga bag-ong masulod nga mga PDL aron masigurong wa kini gihambin nga sakit sa dili pa masagol sa regular nila nga mga selda. Hinoon ilang giangkon nga wa pa nila mabalhin sa regular facility ang naasoy mga langyaw bisan kun miabot na sa napo ka adlaw ang pag-quarantine kanila kay gipaabot pa ang assessment sa ilang nurse. Nung Monday kasi ma'am nagkaroon kami ng activities kasi ma'am nagkaroon kami ng Greyhound, din ng PIA and may mga caravan din po nangyari. So parang more like yung duty namin is hindi po nakapag-initiate agad ng assessment. Giangkon usab sa Assistant Warden nga mihangyo ang mga langyaw nga mopalit sila og mga bunk beds, foam ug unlan kay wa may klarong kahigdaan ang quarantine facility itandi sa regular facility nila nga adunay bunk beds. They acted in good faith. They requested sa management ng facility and we agreed upon na pag-usapan naman ito. And yun, kaya may mga pumapasok po na mga bed frame and bed bags. But chine-check naman po ito na maayos namin mga searcher. Dugang sa Assistant Warden, gisiguro usab nila nga wa mula pa sa 4 inches ang gibag-on sa mga foam nga gigamit sa mga langyaw. Hinoon iyang gipasalig nga wa nila hatagi og special treatment ang naasoy mga langyaw ug ibalhin unya sila sa regular nga mga selda. We can guarantee po na hindi all PDLs will be treated fairly and equally po. Wala pong better treatment na ma-receive either from personnel namin or sa mga other officials po ng government ng LGU. Wala po. Wala tuguti ang mga sakop sa media nga makakuha og hulagway sa kasamtangang nahimutangan sa naasoy mga langyaw. Sa pigasbahin, gibalhin na sa regular dorm ang 3 ka mga babaeng langyaw nga mga akusado usab human matapos ang 5 nila ka adlaw nga quarantine period. Usa niini Chinese, usa ka Myanmarese ug usa ka Indonesian. Pero ang katong si Chinese, since dili siya kahibaw mag-English, amo siyang gikuan sa katong taga Myanmar. Kay siya raman ang kahibaw mag-English, and then si Indonesian sa other dorms iya gipasulod. Itandi sa mga lalaking langyaw, wa na magpapalit og mga bed banks, foam ug unlan ang mga babaeng langyaw nga mga akusado usab kay hitsas man sa higdaanan ang pasilidad sa Lapu-Lapu City Jail Female Dormitory. Makita dyan naman diri ma'am sa even sa mga PDLs namo kung unsa ang trato sa isa mausad sa uban, even pa nga mga foreigners sila wala man pod. Ang Lapu-Lapu City Jail Female Dormitory nga may capacity nga 20 ngadto sa 25 ka mga PDL kasamtangang adunay 96 ka mga PDL. Samtang ang Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory adunay 1,381 ka mga PDL, milagpa sa kapin 300% sa regular unta niini nga capacity. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.